Kay ang teacher sige duty, sige tudlo nya way sweldo, di na ganahan magluya ang teacher ana. Mo nangawa kagwanta ang kining matud pa 5 ka mga teacher gikan sa usa ka pribado nga tunghaan mga kabumbo niya. Posible nga managhan pa ni kay ang uban pod magpatabang na pod sila ngadto karon sa City Hall. Private Training and Assessment Center. Mga kabombo, gikan ang 5 ka mga teacher nga naabot dito sa City Hall kaganihang buntag ka nagpatabang ni Mayor Raymond Garcia. O niya ang 5 ka mga teacher giubanan ni Atty. Diego Dacua ang head sa local school board ngadto sa PAW gi-assess mga kabombo. Ug unsay posible nga mga kaso nga ilang ipasaka batok sa management aning maong private nga eskwelahan mga kabombo. Klaro man yung ganay kalapasan sa labor ang gihimo sa management sa mga tunghaan. Sige duty ang ilang mga teacher unya way sweldo. Kaluoy pud ta mga kabombo nakautang-utang na ang mga teacher. Matol pa ang 5 ka mga teacher gikuyogan pod ni Atty. Diego Dacua paingon ngadto karon sa DepEd. Og ilang giistorya ang kadagkuan sa DepEd nga unta tabangan ni kaning 5 ka mga teachers nga madawat pod sa DepEd mga kabombo. Ni sanong naman to si Dr. Salosano Jimenez apan kinala mo subay gyud sa regular nga proseso sa pang-apply sa DepEd mga kabombo. Matod pa ni Atty. Diego Dacua nga nakapasa man sa board exam ang kining mga teacher maayo manig mga record so way rason nga di po ni madawat sa DepEd mga kabombo. Pasaligan kay mo sweldo mao na 20,000 imong sweldo unya paghiman-himan inigabot sa usa ka buwan way sweldo nga madawat mga kabombo. Kakapoy og tudlo ana mga bata mga kabombo unya wa kay sweldo madawat makapaluya na no? So ang ayan na po ni nga ikiha ngadto sa NLRC ang kini maong private nga tunghaan mga kabombo kay wa Manueldo sa ilahang mga teachers silang tanan nga mga teacher ingon ani ang dagan sa ilang pagpanarbaho way sweldo mga kabombo. Akong gusto may baw-an kung unsa ni nga eskwelahan kay atong adtuon atong patingugon atong patubagon o nganong wala sila Manueldo sila mga magtutudlo. Unsa man walay nagpa-enroll sa inyong eskwelahan, unsa man kanani ang minus ang inyong mga estudyante, kay ako naibaw-an ang kini mga sweldo gikan sa mga teachers sa private nga eskwelahan, kuhaon nila ang lang sweldo gikan sa bayad sa tuition fee sa mga bata. Kung daghan ang nagpa-enroll sa private nga tunghaan, okay kayo na kay at least dako og income no ang private nga tunghaan kay daghan mga estudyante ang nagpa-enroll kabantay mo sa private nga eskwelahan mahal kayo og bayad. Ari ka sa gobyerno nga eskwelahan walay bayad mga kabombo kay gobyerno man way bayad pero ari ka sa private nga tunghaan mahal kayo og tuition fee ang mga bata sa private nga tunghaan okay ang isweldo pod sa mga teacher sa private school gikan man sa tuition fee sa mga bata. Ang mga teacher sa gobyerno nga eskwelahan, sweldado sila, ang gobyerno may nagpasweldo nila. Mao na nga ato ang eskwelahan sa pampublikong eskwelahan, wa ginabayad ang tuition fee mga kabombo. Ang gobyerno may sweldo pod sa mga teacher, sa mga government school, sa mga private school, ang ilang sweldo kuhaon na gikan sa tuition fees mga bata, mga kabombo. Sa pangutana o ganong wa man masweldo ang mga teacher aning maong private school, basin og gabay siguro og estudyante nagpa-enroll or kanang murag apiki sa budget ang maong eskwelahan, mao siguro nga wa masweldo mga kabombo, mismanage ba kaha sa management ang maong eskwelahan o sa makay rason. Wala to ang gusto masayran mga kabombo kay looy kayo ang usa ka teacher magtudlo nya way sweldo. Ning kamot kag tudlo sa mga bata para maka-impart ka sa imong knowledge ngadto sa mga bata unya pagkahuman wa kay sweldo maluya ka na maluya ka na sa may imong gasto plete, kaon, abang sa balay, di ra ba entaw ni taga Cebu City.
Kining lima dili taga Cebu City, gikan pa ni sa lain nga dapit mga kabombo, naabot diri og Cebu para manarbaho. Nagabang ra in town, yung sa may abang sa balay niya ani og way sweldo mga kabombo. So unta ma-action na ni dayon, no? Unya gipa-assess po ni ngadto karon sa DSWS mga kabombo ang kini niaga lima ka mga magtutudlo. Gi-assess ron sa Department of Social Welfare and Services sa Dakbayan sa Sugbo kung unsay posibleng tabang nga matunol ngadto sa lima ka mga teacher mga kabombo. Kaluoy enta maluoy kuana mga kabombo, no? Kay nakasuway mapuntaan na gud nga naatay teaching unit ba ako sa Cebu Normal, College of Arts and Sciences, AB Social Science man ko. O yan ako'y teaching unit, makatudlo kog college, makatudlo kog high school. Nakasuway pug kuana nga mag-OJT ta ngadto sa public school mga kabombo. Di po dalim nang magtudlo biya ka og mga estudyante. O sa ka teacher mo tudlo og 5 ka mga o 50 ka estudyante sa usa ka classroom, di po nalalim mga kabombo. Gutom po biya masig tabi, unya wa kay kwarta unsa may para pang snack nimo ron. Unsa may para pagkaon nimo og human kag tudlo sa mga bata mga kabombo. Kay wa kay sweldo. Sumaw ni, no? Nga ako ning dala ning maong puning kini maong issue kay aron pod og maabot ning ato sa management sa maong tunghaan ilang lihokon ang sweldo para sa mga teacher kay di lalim na magtudlo ka unya way sweldo mga kabombo.